Hi, good morning. Nalang ko nanumduman nga story ba. Kawa ug ang baki. Ang baki nagsigig lukso-lukso. Karon wala siya kahibaw nga sa unahan aduna day dakong kawa nga nakatak-ang sa dakong sa kayo. Ang kawa dili pa kaayo init ang tubig. Sa iyang paglukso-lukso na shot siya sa dakong kawa. Anya pag shot na niya, ibuong siya siyang palibot nga init man nya habog nya naglisod siya pag gawa sa kawa. Karon iyang gipakiramdaman ang iyang palibot nga feel niya nagsamot og kainit. Karon hangtod naluya ang baki ug wala na gyud siya nakagawa sa kawa ug namatay ang baki. So unsa kaha ang hinungdan nganong namatay ang baki? Simo mo naahuna ang kainiton kaha sa kawa or ang iyahang desisyon? Para nako ang nakamatay sa baki mao ang iyahang desisyon. Nganuman samtang buhi pa siya, dugay siya nakadesisyon sa pag-ikyas sa init sa kawa. Sa diha untang baskog pa siya, sa diha pa untang kaya pa niya mulukso sa kawa ug mo escape sa init, mabuhi unta siya. Di ba? And reflection sa atong kinabuhi ba, kitang tao daghang tag mga problema. Atong palibot daghang problema, mga pagsuway sa kinabuhi. Nya feel na to murag kamatyon no, nagyud kay nato murag feel na to murag mo nagyud ni pero lagi kinahanglan gyud tang ang mo desisyon sama sa kinabuhi sa usa ka baki iba nga mo desisyon ta mo escape sa problema, mo escape mo dangop sa Ginoo kay ang Ginoo ra man gyud atong manluluwas nya. Kay ang baki dugay man siya nakadesisyon sa paglayat dito sa dakong kawa, so nahitabo patay, namatay ang baki. Kung ikaw gani karon naka experience og managlaglaing mga problema, challenge sa kinabuhi, karon pa lang pagdesisyon na pag-escape ni ana nga butang aron dili ka maluya samtang kusgan ug baskog ka pa dangop sa Ginoo igsuon.